Hoy day ay sige cellphone diha paglungag na kabalo baya kang gabiin na wala ka naglungag. Pag-abuton niya ni Cardong diri away loto nga kanon. Karon na taod-taod kay napa kay gitan-aw. Ayaw sige taod-taod kay moabot na to si Cardong karon. Lagi karon na, sige ra man kag panugo. Unsay karon ambi ng cellphone be. Oh lantawa ra gud na diha oh. Napay ugason. Grabe pud ni bayhan na makapanugo. Pagdali na. Sige na karon na. O pagaling diri ako tanawa ra gud na wala ininit ka tubig. Pagtarong langgod manugo ka, ayo langgod singgit-singgit. Pagbuot man ka sa kuha. An kay gay kay kagulo. Ganiya ra ka diha og kuan cellphone. Unya lang ka Cardong, isumbong ta ka. Sumbong. Sige ra kag panugo nya, isog kay ka. Pagdali! Daliin na! Kay gigutom na ko! Ganiha pa ka diri ah! Kung nagdali ka day, oy, hugasin ang kaldero. Ay kung sugo-sugo ah, kaya ako'y nagsugo si mo ha! Ay, nanugo ka, di suguon puti ka. Sumbagon ko ng lubot ni mo ron. Dali! O hugasin ang kuan ha! Takuray bago ni mo initan! Sige kag padali sa kuha ka balo kang nagunit kog bata. Ibuting na diri ah! Unyag mo hilak ne. Dili na mo hilak! Pagulat. Dali! Butang na diri ah ba! Dili lagay. Na oy! Nagsigir ang mga gunit-gunit anang bata ah! Kadako naman ana! Sos nimo. Sige ra kag panugo nya. Magsinggit-singgit pa jud ka. Naggamit-gamit og pahumot oh! Ako man ning pahumot! Kabalo ka anig pila ni? Ha? 800 ni day! Unya gigamit-gamit ra nimo diri sa balay? Gigamit na nako kay gihatag na ning Cardong sa kuha. Ako yawa gud nimo. Ako ang gamit og gihatag ni Cardong sa imuha. Wa man ko kabalo? Ha? Malay ba nako gimuha na basta kay gigamit nako kay gihatag ni Cardong. Kabalo man siguro kang pink ning anong gigamit pa man jud nimo? Malamang makabalo jud ko kay namon koy mata. Naki-share na lang gani ka sa umbana. Apil pa jud niya akong gamit imong i-sharean. Unsa man jud? Malay ba nako gimuha day na? Gihatag man niya sa kuha. Alang andi nako gamiton nga iya mang gihatag. Apil siguro akong panty nga buslot imong suotan pod. Di po kumusutan na imong panty day oy. Kaambisyosa pong bayhana. Mura pong bayag. Nay iya ha? Sige ra kag yaw diha. May pag maglungag ko dire. Dali na. Wow, ikaw pa na gana mag suko diyan nya. Ako ra imong sugoon. Halangan ako may tag-iya diri sa balay. Ikaw lagi tag-iya nya. Asawa man pud ko ni Cardong. Gaduha ra ka day. Wa kay karapatan diri ah. Huy day bisag katulo pa ko. Dali na ayaw na si igyaw-yaw diha. Sige na. Tarungan, Maglungag na lagi ko. Asang bugas? Tarungan na ginlo ng kuan. Kaldero, dali eh. Kuyawa po ni mo manugo ay. Pangitaan ang bugas. Ayaw si pangutana sa kuha. Alang hindi ko mangutana nga imuha man ning balay. Keme. Ano si Cardong? Ambi na lang na be. Ambi na lang na. Ato na lang dito paglingkod. Kay na si Cardong. Mao kuhaon na nimo ning kuan. Ay, Cardong. Naana lagi ka Cardong. Naana kay sweldo Cardong? Dili kay sweldo ra nga ako nadawat karon kime. Nakadawat pa jud kog 13 month pay. Asin Cardong? Ay Cardong kanang kabalabaya ka nang hapit na ko mga anak. Kapalo man ko ana. Ayo ka bala ka ana. Naunsa man ning taon ka? Ako'y bahala ana sa imong pagpanganak ninyong duha. Asan naman ay mga sweldo? Hulat sa ha kay balubay ko sa imo ha kay diretso ni mo kuha nga ako sweldo. Nge, nagsabot ba yata ha? Na ako aray mo ang sweldo siya labot. Relax lang. Be, alay sagod be, biyahe sa na kusina diya be. Anong tawagon mo na ni mo? Dul dre be, dul sa dre. Sa mandong. na diha. Anong sa man taon ka? Dul dre, lingkod sa balingkod. Magluto ko kay gisuko ko niya. Isog baya kayo. Sige ra ko niya singit-singitan diri sa balay. Sos ay kog kuan ko anak. Ay kog sira ang Cardong. Wala pa day mo. Baya ka. Wa pa day mo kaluto day. Siya nagsigirag cellphone ganiha ra ako ganiha pa ko ng laba. Dapat ikaw nagluto kagain na kay Ako yawa pud nimo inaon sa day ka. Kita man siguro kang buntis ko niya ako pa jud mo hang paspasan og pa sugo diri sa balay. ay dili na ta maglalisan na kay maghatag na kog 13 month pay karon sa inyo ha. Kaning 13 month pay nako para sa inyo ha ning duha ha. Say para sa among duha. Ako ara man na dapat. Dili ani man gud na. Bali mahatag ko sa imo ha karon. Mo remit ko Pila sa day imo. pila day na tanan.
Relax lang, ako Dili bahala. ko gusto nga mulabaw siya. Dapat ako yung labaw. 3. Oh, may mo ng 3 mil. Oh. Dili ko. Ulat sa, guriti sa 3 mil. Dili lagi ko ana. Guriti sa ganin 3 mil, no? Bata naman lagi ko og pila sa na. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh. Mao ni akong nadawat karon. Ang sweldo nako karon 2 mil. So ang ako ang 13 month mao ni 8 mil. Unya. So karon hatag ko sa imo ha og 3 mil. Guniti sa Dili lagi ko ana. Guniti sa ganin, no? Dili ko Oh, ana. mami na ha. Kanin 3 mil para sa imo ha. Onya ang kaning 2 mil bugas ni ha. Onya karon ikaw be pag ilis sabi kay manglaag ta karon ha. Ha? Sure ka, Cardong? Manlaag ta? O manglaag ta karon ako'y bahala sa imo ron. I-treat ka dito karon sa dito ata karon sa night market. Ha? Manglaag mo unya ako? Bilin lang ka diri kay buntis ba kano dili ka pwede magasgawas. Ay dili ko masugod na eh. Tagay pa ko ana be. Tagay pa ko ana. Ulat sa Ay dili na ko. Bahala ka diha. nana di ata na pamugas ha. Bahala ka na pakikwarta di dapat ka na imo ang palit. Oh, kaning 3 mil mo ni ato ang budget karon ha, manglaag ta karon ha. O pag ilis na bitaw na pag dali. Kanabod ko. Ay naguban-uban buntis baya ka og moon sa kadiya matunugan ka diya sa gawas. Nya buntis man pud na siya. Dili pa magkay dako iyan tiyan. Bisan pa. Ni imo ha manggod dako na mo kay kagtiyan manggod mao nga dili ka pwede maglakaw-lakaw labi na gabi onya og karon og magtingog ang kikik diya, sundan kag kikik diya og monsa ka. Nya naman ka. Ay sus, lisod nagkaayo no nga duha mo akong ikarga na ako sa motor. Piki kaayo. Unya mga slide diya nya maligid ka. Lisod nagkaayo. May man siya kay gamay pagtiyan, wala problema na kay Gamay og tiyan pero nay anak. aw. Kaning bata ibilin lang ni diri kang kimi ha, mao ni mobantay kita ra duha. Wa ka kuyapi. Ako'y mabantay anak iyang anak. Alangan dili man pwede nga uban-ubano na mo ni iyang bata. Hoy Kardong. Nagsabot ba yata na pa puyoon na siya dari pero dili ko mahimong yaya. Ay naon sa man taon ning bayhanan ni nga. Kaning bata ibilin lang sa nga diri. Kay dili pwede no kay kabalo bay kagabiing dako no. Lisod na kaayo magkakulgos gawas ang bata niya. Mataligsikan. Sige na pagilis na kay malakaw taron bi. Basta dili ko masugot anak gusto ko. Bahala ka dalahan ninyang bata. Ay sus ay. Ha, ibilin na yung bata, ibilin na bata dira. Unya, muhilak ni Cardong. Ha? Unya, muhilak ni. Di lagi si Kimi ni bahala mo pahilo man na ibutan ng bata diri. Oh ni pahumot to, pagpahumot sa. Sure ka, Cardong? Ha? Sure ka, Cardong? Malakaw ta karon. Oh, di ba? Diri lang sa ka ha. Bilin lang ka no, bilin lang ka ha. Ha, bilin lang ka piya. Oh, tara, lakaw ta. Ikaw ni bahala diri kang kuana kang piya, Kimi. Tara, manglakaw ta, magdit-dit dito sa gawas. Tahu wala. Ibiyahan pa jud niyang anak diri. Nya naglaag-laag dito. Ikaw pud dai anak nga pabiya pud kasi mo hinahan. Alang diri Wa jud pulos nga anak. Nagbuwag-buwag unya yang anak diri gibilin. Hello ma. Hello na. Ay, kaluoy. Ay. Kimi. Pagtarong, Cardong! Pagtarong! Nanat to sa balay. Abot na ta? Oh. Abot na ta balay. Oh. Dugayan pa ninyo ang huli, oy. Alangan, si Cardong naman siya yung barkada na kitaan dito sa kuan. Kabalo, bitaw ka na kay anak diriyaw niya. Nagduhay-duhay mo nag-uli. Kaning, Cardong nga manggod ni. Di manggod maminaw ba? Tanawa, naghubog-hubog. Sa mukha ninyo di mo si away ba? Asawa ra tamong duha, di mo maginana ba? Ikaw, katulong na dia. Tulong Tula dia. na, Cardong. Sa mukha. Ako, tula ka, day! Grabe ba yan? Nakadawat ra gani kag 13 month pin ako niya. Maginana na Namoy-boy ka? Namoy-boy ka? Ha? Namoy-boy ka? Wa ko na moy boy. Dapat ayuhon ko ninyo. Pag abot rin sa balay, dapat taruhon ko ninyo. Dili kay maginana mo sa kuha ha? Bakit ka na dia? Sa mukha. Tulog Ikaw ka, po, Cardong, day. tulog na. Ha? Kabalo kang na kay anak diriyaw niya. Imo pa yung ipatiman sa kuha? Ha? Alangan, ngayon na si Cardong, ay bilin na sa imo ha. Paghilaman! Naguban-uban ka ng kardang magpamagduk-magduk ka niya imo ang anak! Ako pa dyan magbantay! Stilan yung duha sa mukha ninyo May pagbunatulog mo. Sa mukha. Kaya nakagniluto diya kay gutom ra ba ako. Di ba nang laag mo? Dapat nangaon mo dito ah? Wa anak ko kwarta hurot na. Grabe mag-inom nito ah. Wako'y labot! Ah! Dawatan na yung mga anak! Payahay-yahay ra mo? Gipakaon na. Ikulatan nini mo akong anak, day! Hoy! Sige, manighilap! Basig ikaw rin kabalo mangulata sa mong anak.
Bisag ingana lang imong batasan. Ako lang gipinangga na imong anak day. Imo na gipakaon akong inanak. Wako labat. Nganong wa man imo na gipakaon ng taon? Ako ba day anya inahan na. Naunsa man ng taon ng bayhana ni naghatag og kwarta sa imo ha. Nya wa ka nagpait og sultan nito para sa bata. Unsay pagtuon nimo sa ako Katabang assistant ko nimo ha? Ay sosoy, bigyan ta ka diya karon na. Testing Ayaw jud ko kuan na, ayaw jud ko. Bibi, hukari kog pagkaon dito kay gusto kong mukaon. Kay nakulangan jud ko kagaina ba. Ay, gusto ka mukaon? Walay lungag, halal. Kit-kita dito ang kaldero. Unsa? Wa ka kalungag kagaina rami ng lakaw. Grabe sa nimo eh. Unsa man taong kang klase nga pag-asawa, wa ka nagluto? Ayaw question na akong pagka partner nimo ha? Wa kay karapatan. Naunsa man ang tawa niyo eh. May pa si Bibi oh. Wa jud ko ni gipasagdan bisag ubog ko. Iha jud ko gihatod diri sa balay. Ay, Si Ari nakabuhat ana ba ikaw wa ka kabuhat sa kuana? ay, og ako pa imo ang kauban? Aw, gituslo na tika dito sa lamaw.